maangkon ang tananing kalibutan. Ang yuon ko ang langit nga dili ikaw kanako ihikaw. Daw sa tinuray ikaw man di ay ang hinungdan sa kalipay ko. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na'y lain pa ang gimahal. Ayaw lagi ko balaka, my love. Huwag mahitabo na mo. Di ba malikayan nga mabalaka ko nimo kay di ba may ang dagan sa panahon di gunahan nga maunsa ka. Ayaw ka balaka. Salig lang sa Ginoo. Huwag da utang mahitabo na ako. Namo ni Dudoy. Ito, day. Salig lang mo. Adto na mi, my love. Sige. Ay, ambang din niyo. Oh, tara, day. Sige, ayaw mo Okay. Antay mo ha. Open days, Christian. Nabalak ka lagi ko. Kaya mo siya niabot. Mau ba? Lagi yung tao ko masugot nga managat sila kay nakusuking hangin. Hanto dro, paghihap mo siya naabot. Mau ba? Hain ka to sila, no? Wadi ka makapangutana sa ubang mananagat kung nakakita ba sila sa sakayan ni Christian. Wa pasad lagi sila kabantay. Sinoy din siya na lang ipaabot niya. Upang siya naabot. Naunsa ka sila, no? Nabalak ka jud lagi ko Ali, tungkol sa alam ko. Bilang ta maguna-on nagdautan. Di jud, nabalak ka jud ko. Ang gipangadoy ning dughan wala na'y
nanagat gabi idoy? Wala yung kapanagat na kay kusog man ang hangin. Sila manggod si Christian good kay nanagat sila gabi iya. Kusog ba kayong hangin? Maubitaw ako kapanagat kay piting kusugan sa hangin. Di mada. Nabalak ka jud lagi ko ani noy uy kay ang sila naabot. Na day. Wa jud kay angan kapalakan na ni Christian day kay maayo kay na sila managat day. Labi na to si Dodoy. Samot na to, maayo kay to managat sad. Wa jud kay kapalakan to nilang duha. Lain mo siya pamati noy uy. Sige lang day kay sila din siyo kung saan mauli. Magdugol naman sila kung managat. Kung tanan lang unya, abot ato niya. Ah, sinoy din siya? Oh. Ya, biyan ta lang Sige una ka, day. day. Sige salamat. Okay. Yay ayo. Gutom naman day. Upahan na nimo day ay. Ay. Sige. Malakaw ka? Awan sa man mabalik ka sa ilang lila? Oo, kay nabala ka mangud ko. Hangtod karon, wala pa na uli si Christian. Kusog ba kay itong hangin gabi eh. Bitaw no? Pero, nganong mabalik man ka dito? Tiya baya, suod baya ming lila. So, ako siya tuon, kay akong unungan. Mausad. Masa juga ini tabo nila Christian day no? Kung nidudoy ay mga maayo biya to silang mga mananagat. Pero nganong wa pang sagka sila mo abot? Ambot lang ka. Sige, Cha. Ito sa kuha. Sige, day. Si Lila ka mo sa dito. Bitaw, sige, aron makuyugan sa tuni mo dito. Ay lagdugay ha. Oh, sige. Balik lang dayon day. Balita ay kung unsay may tabo dito ha. Oo, Cha. Noy din siya. Nakita ka ba ni Christian og gidudoy noy? Wa ra ba yung kita nila kadto day. Kusog ra ba kay hangin. Guyawan jud ko gabi day kay kalit kay ni unos. Pagyap mong hangin sa laod. Nya wa pa gyud sila muli si Christian day. Hain makadis las Christian noy uy. Ay nagkapalaka day kay tigan ito sila mo tungarong mga tungas oras. Ako balikon ako sa pangitaon. Hilak! Hilak! Uy. Kumusta naman? Unsa naman sila sa Christian? Wa pa lagi kita si Noy din siya na Christian uy. Wala, uy. Unsa man day kay naitabo nilang Christian? Pasensya na mo ha. Ilang dyan ako mapungan akong ibati. Hindi dyan ako madawas, Christian. Nakasabot man ni. Kitang tanan. Nabala ka man. Ito day lila. Padasi mong kaguol good. Mo ibutang sa imong hunahuna nga kato sila sa Christian ug si Dudoy mga maayo tong mananagat. Kamaura to silang mangitag paagi nga maluwas nila ilang kaugalingon. Alma lang good. Di masag na maayo nimo, masikag kaguol.
wala na'y lait pa. Ang gipangadoy ning dughan, wala na'y lain pa. Ang gimahal ning dughan, so Lila? Lila? Ang wagyapon siya. Gusto na. Ayaw pala bisay mong gibati. Nakahibaw ko, nga walay daw tang may tabo niya. Pero hair man siya. May punaw ako to siyang gipugngan. Gusto na. Lila. Christian! Christian! Lila! Uy, nakita ba ka ni Christian? Wa gid lagi day, daghan pa gani ming nangita dito day. Wa ginamok kitilas kayan. Lila. Gusto na lagi. Ayaw pagpada. Wala ka ta nakahibaw ko ng tabo. Ay lagkabalaka day. Ay lagkagool. Mutunghar lagi to sila day. Lila, gusto na. Mabutra lagi ka kay Christian. Sila yung mangko, di mo kumay mo tawag. Di na ako kita ni Christian. Gusto na lagi. Gusto na. Lila. Christian. Christian! Salamat, ginabot juga. Gusto na. Gusto na. Sorry kami kung kami makauli kahapon. Na-trap me. Amo lang kaabot na. Mawaan ko no. Ang importante kay nanak ah. Ya. Day. Ano, Day? Kumusta na may mga tao? Kumusta na maslila? Niabot na si Christian dyan. Ay, maayon noon. Salamat ang Ginoo. May kaya daw sa nita po nila. Mawagit ako. Nabalaka gani ko. Abi na kung unsa na tabo nila. Aw, ako noon, sa akong bahin, wala ko mabalaka. Kaya, sali kayo ko ng Christian. Uy, maayo kayo na siyang mananagat. Bitaw. Mayo na lang taon. Nawag yun na tabo niya. Bitaw. Pero, nga naman sa kahaday no, nga, wala man sila makapauli dayon. Nabdan magud sila unos dya. Motong nangita sila kataguan. Aron dili sila maunsa. Mao ba? Pastilan sa taong lila ko eh. Naluoy, baya di kong lila. Pag-antos, kaya na siya siyang kahimtang karon day. In love kayo si Lila kung Christian dya, no? Nasina magani ko sa ilang kahintang. Bisag, inunana sila. Huwag yapon sila mausap. Binuang naman na. Isang nag-antos yun. Isang nagkalisod, in love lagi hapon. Di na magsilbirong panahon na eh. Kinahanglang practical na. Unsa o man ang in love niya way sapi. Abi na ko, mawa na ka. My loves, dili na mahitabo. Dili mahitabo nga mubiya ko nimo. Migay, nga, kanang, nasalpar pa mo, wala hitabo niyo nga dautan. Tungod ka dili pa itugod sa Ginoo. Ya dunay mahitabo na mo ni Dudoy. Kibaw ka? O, mawa ka na ko. Siguro din ako mabuhi. Gusto na. Dili mahitabo na mawa ko nimo. Okay? wala na'y lait pa. Ang gipangadoy ning dughan, wala na'y lain pa. Ang
day. Asa mo ka? Ay, ito na po ko yung sa inahan. Nagulat na rin yung isda. Oo. Ay, good day. Kumusta naman si Christian? Dugay-dugay naman kung makasuhan nito sa inyong dapit. Sa isip magulo, nakanda ko sa akong mga papilis. Pwede na to. Oo. Kuha mo sa ako'y mahimo din eh. Kuha man dito akong pangwarta. Dito day, pero day, ikaw, sa mga kawa kay plano? Plano sa unsa man na? Ako panimo no. Kuyog ka ng Almira. Makakwarta pa ka. Ito day nila, guwapa din ka. Na, tanawa na ba na may tsura? Nagwapan mo. Kuyog pa kang day Almira nga to sa gawas. Day, dali ra kay kang kakwarta. Uy, di ba day Almira? Oo. Ang sa gawa si noon, dali ra ka magkitag trabaho dito. Niya, wapatag ka. Di day, kuyog na lang niya. Kasabot naman ang Christian, anak ba? Kung makuyog ka, dali ra kay kang makakwarta dito day. Basta di lang ka mag-arte-arte. Unsa mo say trabaho na ko dito na? Ay, bisag punsa lang. Punsa lang ko'y patukog ang yun. Nya, parihan mo niya kay Ning Almira. Tanawa, nakitihan, nakortahan na noon. Bitaw lang. Kung may problema dito. Sahay, mingaw-mingaw lang ka. Gabi na akong bago pa ka. Ay, sila lang ang mingaw-mingaw. Di na nausong mingaw ron. Uy, ako ka lang di. Gano'n lang di ako. Ako rin mo kuyog Ning Almira. Sige na, uy. Yung kaso ako may anak sa Christian. Mas may nang naadyo kay Buhaton. Para rin ka lang na. Para lang sa dito yung kaugmaon ba. Pero man may problema sa Christian eh. Siguro ginoon kang musugot to. Sige lang, ready na naman niya siyang mga papilis. Isipin na yun, kuyog ka. Bitaw lila. Sige na. Di ko eh. Gusto nga mag-ursi ah. Hinakasiguro sa ko nga di siya ganahan nga malayo ko niya. Magunsa na lang ka ako, no? Kumawa ka. Ayaw lagi ka balaka. Dili kumawa nimo. Dili. Ang gipangadoy ning dukan, wala na ilain pa. Ang gimahaling dukan, sa way kinutupan, kung dili ikaw da, ug wala